Mupalit ang Mandaue City ug dugang mga kagamitan kontra baha. Taliwa kini sa sunod-sunod nga mga nahitabong pagbaha sa miaging mga adlaw. Ang report ni Nico Sereno. Makapila ka higayong gibahaan ang lain-laing dapit sa Mandaue City sa miaging simana human sa sunod-sunod nga uwan. Aminado ang syudad nga nanginahanglan og dugang kahimanan aron pangontra sa baha. Matod sa Mandaue City Administrator, lakip sa paliton ang mga vacuum trucks ug suction trucks nga na-order na sa wa pa ang pagbaha sa miaging simana. Samtang mupalit sab og dugang mga submersible pumps ang dakbayan alang sa mga lugar nga sagad bahaan. Sama sa Mayor A.S. Fortuna Elementary School nga gibinla ng daan ug pump aron magamit. Di na siya magkakot-hakot ning naay baha. Paon pagikan sa CDRM mo dadto dito. So mag-purchase ang city na 6 to 8. Standby na siya ato. Yes, standby. Pero itong gibuhat sa decisions mayor nga mag-standby dito sa Giso Elementary School o submersible pump. So mo na gi-add sa palitunon. Samtang muhangyo usab ang syudad ug tabang sa DPWH para sa clearing sa parte sa Tipolo Creek. Misuwat na sila sa ahensya aron magpatabang sa desilting ug dredging operations. Kay mahal man kay ng equipment kung palito na nato, that's very expensive ato mga long arm nga bakho. So naaman ang DPWH na. So huwam ang city. Gipasabot sa syudad, nagpadayon pa ang pagtrabaho sa mga problemado ug bahaunong lugar sa dakbayan. Nagpadayon ang implementasyon para maalibyuhan kini. Nico Sereno, Balitang Bisdak.